Yan, good morning mga Gandos Bulanos. Slide. Tingnan si Joel, patawagan si Joel ako. Tawagin pa niyo ka. Patawagan ako. Ay, deliver isda. Ayun na, yung mang kanil katong barilis na. Sige na. Sige na, salamat tayo. Okay? Barilis. Tawag na. Usa ka barilis sa tulog. Ha? Oh, basuran te. Usa ka barilis, sige. Dai, balikin po ano. Barilis, tayo barilis. Daan eh, barilis guro na. Sila ay nakikita ko siya eh. Barilis yun. Kamayin mo ni. Barilis kaya. Mga Gandos Bulanos, barilis dagko. Kamayin mo na. Bagon po ba? 21 pesos. Barilis nga po. Sudan nun dali na. Sudan nun eh. Kamay. Ay na mga pag-desisyon na. Sudan nun na. Kamay mo na kayo. Sa ikitin pa nga na. Kamay mo na kayo. Tanawa. Barilis. Size. Size. 15 media. 15. 15 media. 15 media. 15 media. Ako rin hatay ka na lang. Ikaw na pagkulo na ko. Barilis. 15 media. Katinidan eh. Yan. Dali lagi na ilaw dali ka dali ba. Tara mga Gandos Bulanos oh. Ay malasugi. Ay tin mga lagi simpang dito. Tunga over na, tunga over. Okay tin mga dito. Dito na gani gilis yan na 40 kilos na. 41 yan 40 kilos na. Tin mga dito ito parway wakas para. Na. Ana, 21. 20 ayaw 22 media 23 na lang media na yung over yun di ko kung panday mawin dito malog ako mag-alsa 22 media. ay gamit ay 15. baka ko kapag baka sa paro ay lagi patay ba lamig ka ano kayo talaga eh Pila kilo ni? Pila kilo kanang dako? Malasugi 40. 40. Ah, grabe. sila to mo sa 15 media 15 media. 40 raw 40 malasugi. sila tong gap ko sa kabarilis 15 media 22 media. sige sila ka melok oh wala Hoy, tamo, hoy. Dirida na Bart, dirida. Kinain ko na doon. Abing uber ko dito. Kaya wala kinain. Ligar uber kasi yan no. Pero na kanang burot yung kinain sa kanang itom. Ano ba? Pera. Makan pag tipangan. Kaya pa na. Bariles ko ito eh. Nagpatong yun ha. Nagkadon kilo. Kilo uber. Ang tama. Kaya Naghala lang. Speaker ano? Saan lagi? Nang gawas ng speaker. Pwede po butangan. Pwede ba?